Radio Kambana Live Report. Mapahimusla na sa mga katawhan og dumudoong sa Misamis Occidental ang maayong dalan padulong sa Lake Duminagat sakop sa lungsod sa Don Victoriano. Kini ang nasayran pinaagi sa social media post ni Misamis Occidental, 2nd District Representative Congressman Ando Waminan. Sanglit gipakita niini ang kompletong road project nga nagkonektar sa Barangay Lake Duminagat ug Barangay Gandawan sakop sa lungsod sa Don Victoriano. Subay sa pahayag sa media post sa magbabalaod, giklaro niini nga wala giguba ang kinaiyahan o gigo lamang nagbuhat og dalan ang gobyerno. Sanglit gisiguro usab niini nga mapabilin ang preserbasyon sa kinaiyahan. Nasairan nga maong dalan ang dugay nang gipaabot sa mga lokal nga residente sa maong lugar. Sanglit makapasayon kini sa pagtunod sa ilang mga produkto ngadto sa merkado nga gikan sa ilang umahan. Gawas sa pagpalambo sa panginabuhian makapalambo usab kini sa ekonomiya ug turismo sa lugar. Kini tungod ang Lake Duminagat ang gila usab sa usa sa mga tourist attraction and destination sa probinsya sa Misamis Occidental. Una nagisiguro sa kongresta nga papadayon ang progreso sa infrastruktura nga proyekto sa probinsya sa Misamis Occidental. Dungan sa padayong progreso sa pagreserba sa kinaiyahan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan ako si WD11 Richel Echano, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.